Samtang kagahapon itungha dito Senado ang 11 ka mga prosecutors nga sakop sa Ubos Bay Balauranan, ang 11 na silang mga prosecutors pinanguluhan ni Congresswoman Jervel Castro, kasagaran ni mga abogado silang Rod Rodriguez, silang katong Bicol Sarok party list, Terry Ridon, sila Shell Jokno og Laila de Lima og gahapon nitungha sila kay matod pa kinahanglan gyud nga matangtang ang Vice Presidente tungod sa pagsurikbot niya pondo sa gobyerno. Kang Sara Duterte 612 million lang, while ang kambangag o kang Tambaloslos minalitang binilyon. Ato Leandro Mendoza, Leandro Riveste ningon sa nagkahuman na ng impeachment o saman. Andam ba ka? Si Jeremy Ruiz to yung andam ba ka nga mo duso aning blood control project sa mga congressman? Hapitanan man diri. Liko dito kalit sa wala labot sa isyo. Samtang ang Vice Presidente humanitungha kagahapon ang mga prosecutors matod pa sa impeachment trial unya ni Vice President Sara ang ihang mga kuan ya mga articles of impeachment kagahapon gibasa mo to. Una, culpable violation of the Constitution, inciting to sedition, bribery and corruption. Unya, violation sa iyang statement of assets, liabilities and net worth, unexplained wealth og unexplained wealth. Unya, matod pa nga ang kadtong assassination plot against Bangag, iyang asawa si Lisa og si Tambaloslos. Ihatagan na lang na po kaadlaw sa Senado as impeachment court ang Vice Presidente aron mutubag sa mga reklamo, nining upat ka mga reklamo sa iyang impeachment trial po kadlaw without extension matod pagkagapon ni Senate President Alan Pitiki Cayetano. Okay kayo, okay? Yun na sa mga nagprotesta gyapon katong mga pagumangkon tong noy-noy katong si Keno D nga mao sa nango kagapon protesta dito Senado nga ilag yung gustong impeach yun ang Vice Presidente aron ilahan ng panahon. Sa buka rin na soray. Wanang murag way lami. Samtang si Undersecretary Claire Castro ang tigpamotbot sa Malacanang. Pamabay. Matod pa niya ang Senado kuno dili kuno under attack. Hatangiga. So kwahi sa giingon ni Senate President Alan Cayetano nga under attack ang Senado. Atod pang Cayetano, hindi magulo ang Senado pero ginugulo. Ginugulo ang Senado. Matod pa ni Alan Peter Cayetano. Pero niingos Castro, di bang kuto under attack? Under di bunal hinoon. Orang inana. Pertigod ka, sumpay na ini, pertigod ka dismaya sa Presidente, matod pang Atty. Claire Castro, sa naitabong pag-ikyas ni Senador Bato de la Rosa na disappointed ko ang Presidente tungkol kay naade ko na warrant of arrest. Gikan gyud pero daghan sa kanyo dili na balido lagi kay. Ari pas local court, pati daghan ang may laking Pilipinong mo interpreta ni oy. Karon matod pa nga nadismaya ang Presidente tungod kay nakaikyas lagi ang pinangita sa ICC nga si Senador Bato de la Rosa. Matod pa nagpabilin hinuon ang pagsalig na sa Presidente ngadto ni Secretary John Vic Rimulya bisag wa na magkanibao ang performance niya. Wa hinuon motuwag ang Undersecretary ang tigpamabas Malacanang kung idayon ba nga mamahimong ipuli as the ALJ Secretary si kanhi Senador Antonio Trillanes IV. Ay. Wa sa di noon mutubag kon angayan bang ipuli pod ang kanhi ALJ Secretary nga naparot niya tong niaging Mayo election 2025 nga si Binor Abalos. Kaya wa naman lifted naman ay lang appointment ban 1 year. Matod pa wa hinon mo tingog ang wa pod ma-mention sa Presidente kon iya bang ilisan ang gingong nagsigil nagpa-press con nga hingalag John Vic Rimulya. Ingon niya nga perti bisag daghang kay sipiat si Rimulya pero believe gyapon ang Presidente niya. Ang
Nulyar sa 61-75 na. Amot ng 70 mo naghilanta ng mga Pilipino. Ita, unya, kani mga bati ni balita, samtang ang diesel, ang krudo, ganihang alas 6, ni aumento ni og dulas 3 pesos. Palamian na mo kadiyo. Karon balik na po uminto. Ang krudo ni uminto og 2.82 matag litro samtang ang gasolina 1.21 matag litro. O ba? May tag sa kadako nang gipakapin. Ako di ganihang alas 6. Samtang di ay murag nag-uol ako, nagduda ako nag-uol gini. Si Mayor Nestor Archibald naglaraw na karon nga ibalik yun sa Binaliw landfill ang paglabay og basura katong gipanag-iya sa ang tagian ini ang prime waste problem kang Enrique Razon. Atol pa Mayor Nestor Archibald nga ang siyudad karon mugasto og 4.2 milyones kada adlaw aron ilabay ang basura ngadto sa Aluginsan nga gipanag-iya sa I think municipality of Aluginsan pinagi sa ilang mayor nga si Mayor Ig Modino. Kauban sa iyang bayaw nga nakapaldo si Jimbo Burgonia. Atol pa ni Mayor Nestor nga hapit naman mo expire ang kontrata ibalik ni Binale posible basta safety lang o niya iyan ang gi-activate ang task force basura aron may mususigin nga tos Binale kung ang ayan na bang ibalik paglabay ang mga basura dito sa nahitabuan itong Enero 8 din ipatay og 36 ka mga trabahante sa basurahan dias Binaliw. Marag hilo magkaay mga biktima, marag maay tingali ito. Walang po tingali yun mukiha. O niya, naabasig maay pagkatiman. Matod pa nga, ang maong basurahan, basta kompleto lang sa mga panginahanglan og safety, og sa safety. Matod pang Mayor Nestor Archibald, ibalik na. Pero, di nakapaldo Jimbo. O ba? Jimbo Burgonia ba? O ba? Wala na kanyor. Pero busog na sa giga kayo, tinood lang. Pirti ng busuga. Kaya 4.2 million kada adlaw ang gasto. Kung ano, bisag ingno na to 3 milyones mapunta sa Aluginsan. Suklian na ang mga taga Aluginsan. Suklian naglangaw ni Ig Modino. Ipangbawi na yun sa nagkalinaing ipangbawi na sa mga sakop sa mayoriya ang ilang mga committee chairmanship kagapon. Ang kanhe nga ipanglingkuran sa mga sakop sa Soto Block dito Senado gibawian kagapon. Atol sa sesyon sa Senado diin ang naguna ang chairman sa Committee on Health and Sports si Senador Bungura. Matod pa hindi lang pang hindi lang kuno pang pamilya, pang sports pa ningon ang senador ang Senate President si Senador Bongo kaniadto mo chairman sa Committee on Health sa dihang sakop pa sa Maria sa apan pagkatikwang nila nga diin si Senador Soto na ang Senate President gibawian siya karon gibalik ang maong komitiba ni Bongo diin ang iyang Vice Chairman si Senadora Risa Hontiveros. Okay. Laing committee si Senadora Lori Ricarda nagpabilin nga chairman sa Committee on Culture and the Arts o Basic Education. O niya si Senadora Pia Cayetano mo chairman na karon sa Committee on Ways and Means samtang si Senador Joel Villanueva wa pa may padarig kaso. Ba? Ano siya kaso Si Senador Joel Villanueva mao na karon ang committee chairman sa Technology and Vocational Committee. Samtang si kani mo ni ligong kaya mo ding amot kaya baghan yang lipitsan. Si Senador Jinggoy Estrada mao na chairman sa Committee on Defense. Karon hindi pa kanipinsa baghan niya. Ang kaso plunder ba. Samtang si Senador Rodante Marcolita mao na chairman sa Public Services, Committee on Public Services og ang kinangilngigang senador sa Pilipinas karon Senador Ruben Padilla siya na chairman sa Committee on Public Information and Mass Media at kuyawa Ruben Public Information and Mass Media si Ruben. Pero ang Senate Floribund Committee murag gipilian pa either si Pia Cayetano or si Senador Rodante Marcolita murag kulba ni kolba ni kay Senador Rodante Marcolita maoy mabalik as chairman sa Committee on
Senate Blue Ribbon Committee aron maimbestigar maintang apil in town si Peter Calderon. Maria Golia. Patawag to unsa naman tong kang Alan Kiranti in town o kang Jonathan Kiranti na unsa naman to. Onya, punan po nato sa kuan karbang giingon nga tambaloslo sa Pilipinas. Pilo na to niya, si may bibiko bentang 6.3 billion. Kung katong lipak Dres Bandawe nga matot pang Edward Ligas, Jerome Awit og Lollipop o ano dison. Okay kayo may taoy murag okay kay to og kanabang maimbestigar gyud si Marcolita kay murag naon tay dili ta malipay mapriso ni mga kongresista Cebu. Apan mo pakpak ta kay busig makuhaan ang mga kawatan.